kalit nahanaw ka man lang sa ako og nawala. Kabuton ko unta ang mahabog nga kalangitan. Then ato ikaw nga akong hinalaran. Sa gugmag pagmahal ikaw ang natingban. Din hisulod ni ining akong dugha. Ikaw ang binuhat nga natingban sa akong pagbati. Bisan sa imong kahimtang ako, dili ikatandi. Tungod kay ako kabus og way bahandi. Apan kining gugma ko timus og putli. Kung mahimo pa lamang, luparon ko ang mahabog nga kalagitan. Lugiton ko ug pupuon ko ang mga kabituunan ug akong ikwintas diha sa imong dughan. Apan bisan unsaon dili ko mahimo. Mga kapakyasan lang ang naani ko ug napupo. Busa ihangad ko na lamang ni bathala og magampo. Nga ikaw dili mahana og mawala ngari kanako. Tinangga ayaw lang pakig-indik. Yan ang habog og tip-tip nga bukid. Kay basin matipakaon niya og mabungkag og muipon kaon niya sa yutang patag. Bisan ang gugma ko kabus og timawa, apan mo kabilin kini pagmahal og pagpangga. Og kining gugma ihangad ko na lang di bathala. Kay kalit nahanaw ka man lang o akong pinangga. Nasamot! Ganahan ka!